Piyesta ra ba? Hapit ang piyesta. Problema ko kay Wayanda. Huwag na akong problemahan. May pasipin kina. Ano magproblema man kag pista? Kung paano sila diri, wala may problema. Total, may ginamos na. May bulag. Kung unsay atong kaon na to, kung may ipakaon na to sila ha. Basta kayo maingon tanga, watay gasto. Kung di sila mga ugulat, nara nila. Kung mauli sila. Huwag man tamang imbitar. Kay ang mamistahay, mamili man. Mamili. Ngayon nga, kung ginamos na yung kuwan. Namin ginamos dito. Ka. Kay mamili man ang imong bisita nimo. Igno nimo nga wala kay gasto. Kay mo ingon kag ginamos mamili man. Ang imong bisita ayaw na lang ipasaka. Kana na lang akong bisita kay duha na kasi mana wa toy kaon ba. Mukaon gyud sa ginamos. Amas maayo. O ang bisita atong padadol og kuan kay para natay handa. Oo. Kana mo na. Diba? Masyada na siya. Oo. Wapo kay na siya kay ingano. Ang bisita karon dili naman nauso karon nga kitay maghanda. Ang bisita may magdala og handa para sa duwa nato. Kana mo Diba? sa mo. Wala siya. Istorya.